Ang Ginoo nag-uban kanato sa kanunay ug pinaagi niana kita mahimong magmadaugon dinhi sa kalibutan ug walay makapildi kanato sa kanunay tungod kay ang Ginoo anaa man kanato, ang Dios anaa man kanato ug gihatagan kita niya og bag-o nga kinabuhi. Sophonias 3 versikulo 17. Ang Ginoo nga inyong Dios anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom maghatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo ug diha sa iyang gugma hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Magmalipayon siya nga moawit tungod kaninyo. Mao na igsoon ayaw kabalaka ug ayaw kaguol tungod kay ang Ginoo nag-uban kanato sa kanunay. Ang Dios nagbantay kanato sa kanunay. Kung musalig lang kita kanunay sa Dios, mahimo gayud kita nga magbadaugon dinhi sa kalibutan. Mao nang ayaw kabalakas kung unsay nahitabo karon sa imong kinabuhi tungod kay ang Dios anaa sa kanunay kanimo. Salig ug ampo kanunay sa Ginoo igsoon tungod kay ang Dios sa kanunay naghatag og bag-ong kinabuhi. Mao sa kanunay igsoon mopaduol kita kanunay sa Dios ug ato siyang pasidunggan ug awitan sa kanunay. Tungod kay pinaagi niya na igsoon kung ang gahom sa Dios anaa kanato sa kanunay, ita mahimong magbadaugon kanunay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.